That's tanawara ako ang kampi. Oh. Kitagaan na pagsuda nun. Ay salamat. Itsa lang dia. Uy, gracia. Uy, tuara gracia. Nya, salamat. Oh, matats. Pitinta ko sa balo. Sa kadupa, nya bunggok. Kasi na matats. Uy, nakasabaw na jugog balo nga dako kayo. Oh. Ano man tayo sudan dia? Oh. Basta matunggo ka ng mga kampi matats, mingaw na sa kuha, oh, kita kuha. Matats. Dara natong ipangi gani sa mananagad kapag itsa sa dagat. Ato ning sabawon matats. Dipinsan ako ni matats, kaya nga naman, ako estudyante. Napa man tayo nabilin dito, oh. Kani matats, ako ning bularon. Kasi ay magod lamig kay prito, di ba? Pero kuha ano tin kamay matats. Kaya tag sa tusilingan. Daghan na naman isda matats, so ato nang bahin-bahin no, atong tagaan atong silingan matats, may nalang pod makapaksyo pod siya, di ba? Siyempre sa among pud nato na ang uban gani ana akong bularon. Onya ang akong rip matats na pamamugoy isda didto, tapos ugma maghabuan na pod mi. So another sudan na pod, so ato na lang na ipangatag ng uban. Mao na kung makita ko yung gapangayo ko sa mananagat, ako po nang gin-share ang uban ana. Aksibunon. Abi nyo matats, wala ko naghihimo ang video para mo viral no. Bisa pag wala ko mag content creator anong Facebook, gapanghatag nako sa akong silingan, sa akong mga igsoon, sa akong mga parinti, tanan-tanan matats gapanghatag ko kay ingana ang akong kiniya sa unang panahon pa. Ano matats, ato sa ni patulogon din matats. Oh, napay mga kauban niyo. Napatay nukos nga wa pamahalin. Kani ato ni patulogon kay depensa na sa tong estudyante, ugma igmata nila sa bawon, tutohon, di ba? Kini matats ato ni bularon, kini. Kaya naman to isda dito. Yo sabi lami kay prito, di ba? Daghang nga comment sa comment section, sige daw kung pangay isda. Paminaw mo or makasabot mo diya sa comment section. Kana mga mananagat, ako ang madali-dali sugo ana. Moingon na sa ko nga ko ay sa kog tubig dito bi. Karga himig ice, so katabang dayon ko anytime. Mo na nga akong papel diha, di ba? Makita niyo magabwa. So ang uban diyan ingon nga sige daw kung pangayo. Bisag dili ko mangayo, basta mo dunggo na sila, makakita na sa mua, muhatag yun na sila. Sama sa akong giingon, pag nasa isugo sa imo nga paliti kog sudan dito, paliti kog shampoo dito, paliti kog sa unsay sugo ba? Ako ang madadalig sugo ana. So ingana na siya. So di mo matingala, mo na nigdunggo nila. Kakita lang ni sa akong kagwapo. Makasudan na ta. Kita man niyo di ba? So ingana na siya usay mangayo ko, ang pinangayo ginatag ko na ko sa banlibor. Kay luod pud ang uban. So di mo tanan panahon gud nga atong i-video bitaw kanang tanan panahon nga atong tagaan ng tao i-video nimo di mo nga na. Di ba? Na legit time nga ingana. Sabagay atong content ngani man jud ni siya. So mo lang to no. So di mo makaingon sa ko nga sige kog pangayo kay nga naman adlaw-adlaw ko gahabwa og isda. So ginatagaan mi ana og isda. So silbi mo to mong libor. Dili man kwarta ginahatag sa mga paguman ng gabuwa isda. So kami na lang mabaligya dito para makakwarta mi, makabugas mi. So ingana ang proseso sa among trabaho, no? So katugan niya, itsa man tugan niya. Magmakitan ko ni, oy. Oh, yun ko. Nice danon. Oh, ana. Imagine mo isa ka bangka, mo karga tag sobra libo. So ingana na siya. Go. Dili lang tama tong video og dagan salamat kay magbulad pa ko.